Akong buhok guys, ubati kaayo. Nagkulot-kulot akong buhok. Unsa kay maayo ani guys? Sa kay buhaton ako ani sa akong buhok. Good morning guys. Mao pa jud pag-abot nako sa office. Paaboton nako akong kauban kay nadugay man siya. So, na ako diri sa gawa sa office, wala ko nakasud. Waiting ko, so samtang nag-waiting ko, mag video sa ako. Akong face shield, akong face mask. Mag face mask lang ko guys ha. So, mao ni akong forma guys kung padung ko sa trabaho. Maging anak ko. Maging anak ko. So, muna guys. Paabot ko sa akong kauban. Asa naka siya. Akong buhok guys, ubati kaayo. Nagkulot-kulot akong buhok. Unsa kay maayo ani guys? Sa kay buhaton ako ani sa akong buhok. Unsay nindot nga i-apply sa buhok, conditioner ba or unsa inyo ika-suggest guys? Kaya ang akong buhok mura man ni siya ang tinubuan ba murag patay. Actually guys, kani akong buhok ako ni gipariband. Unya pag tung wala ko'y trabaho, sige ni nako pugong. Nadaot akong buhok sige pugong guys. So, unsa inyo ika-suggest guys nga i-apply nako sa akong buhok? Please comment my video kung unsa inyong ika-suggest. Thank you sa inyong pag-comment. Please subscribe. Bye-bye.